So yummy! Hello everyone, magluto taron og ampaw. Kanang bahaw bitaw nga gibuwad sa init. Diya mo gahi man as mo na atong gamon og ampaw. So nag-face shield ko kay ron dili maigo ang nang sa pisik sa mantika. Madyo dai po ni face shield kay dili ra di antivirus, anti-heat dai po ni. Aron dili ta mapiskan og dili po ni badaw tag atong mga naong nga daot na daan. No, di masayang ang atong gipangnudnod na ni ba. Sige, mag-start na ta. So una nga buhaton ang kaning bahaw ato ning kumuton para dili sidya magdikit-dikit. So mao na sidya nga naon na sidya. Aron mugahi ang kaning atong bahaw ato na sang ibuwad sa init sa adlaw kanang mugahi na jud siya ba. Charan di ana ang atong gibuwad nga bahaw gahi na jud. So magsugod na tagluto guys, very affordable lang ang atong ingredients, asukal ra og mantika sa baboy ni ang among gigamit kay daghan ng mantika sa baboy. So kinahanglan inig magluto ta, init kadyo ang mantika para mubukad sidya og makrispy kay kung dili init nawa jud nay lami, di jud lami kanon dili crispy o tanawa o ingon ana o mubukad sidya o anja magamit ko tag strainer para dali ra dakpon ba. Murag isda ba magamit ta og net para dali ra madakpan. So labi na kay gagmay ni sidya so gamitan atong strainer. Nya daghanon po natog mantika guys. So ingunanan na siya guys, crispy na siya. Crispy ba ha? Lami. Tamis, hindi crispy.